Magandang buhay mga kawani. Uban ko sa ako ang pagpanerbaho diri sa DPWH as a geodetic engineer. Karon patulong miglan tapan Bukidnon para mag-survey og suba. Sa pagpadulong palanggani ninyo sa Bukidnon, daghan ang high view nga maagian nga nindot kayo sa mata. Kung gusto mo manglaang sa inyong ang pamilya, barkada o uyag, recommended kayo ang place sa mga Bukidnon. Diligan malikayan nga mukalitrag ulan diri sa Bukidnon. Pero as a geodetic engineer, normal na sa ato ang maulanan or mainitan magpadayon gihapon ng survey. So karon hapit nami sa area, pero sa pagkakita pa lang gayon ako ani nga dala no, dako na kayo ako ang ngisi. Kaysa una, grabe kayo ni Kalap nga mo ang gisurvey sa una. Pero karon simentado na gin siya. Murag isa na nga kalipay as a surveyor or as a geodetic engineer nga makita ni mo nga simentado na ang inyuhang gisurvey. So kay dili man front drive ang amo ang sakyanan, naglisod og backing. Kay kung inyuhan ang makita kanang kamaisan pang-pang na siya, dili lang maklaro. So karon na maktas na mi padulong sa suba o amo na lang gibilin ang sakyanan digtua. So mao ni ang view sa suba nga amo ang survey hood. Munaog pa mi dira sa ubos, pero nag-set up lang may daan o TS kay kwaon na to na mo daan ang portion ng kabalumi nga magdisod migtabo kay kusog ang sug sa suba. So kay kusog man yun ang sulog sa suba, mubiyahe na pud mi para moagto sa pikas nga bukid. Ugwa pa kay lahang mga bulak diri, guys. So maulang sa to, daghan salamat kawani.